Hebreo Kapitulo 2. Ang dakong kaluwasan. Busa, huptan ta sa dugang kalig-on ang mga kamatuoran nga atong nadawat aron dili kita mahimulag niini. Ang mensahe nga gihatag pinaagi sa mga anghel na matud-an nga tinuod gayod ug ang wala magtuman o ang migsupak niini gisulutan sa Dios sa angay kaniya. Unsaon man nato paglikay sa silot kung dili kita magtagad niining dakong kaluwasan. Ang Ginoo mismo mao'y unang nagbutyag sa maong kaluwasan ug sila nga nakadungog kaniya nagpamatuod kanato niini ug gipamatud-an usab kini sa Dios pinaagi sa pagbuhat ug mga timaan sa gahom, mga katingalahan ug daghang mga milagro. Naghatag usab siya sa mga gasa sa Espiritu Santo sumala sa iyang kabubuton. Ang pangulo sa kaluwasan. Kay wala himua sa Dios ang mga anghel aron maghari sa kalibutan nga umaabot nga mao ang kalibutan nga atong gihisgutan. Giingon hinuon sa usa ka bahin sa kasulatan, O Dios, unsa ba ang tao nga gitagad mo man siya? Unsa ba gayod ang tao nga nag-amuma ka man kaniya? Gibuhat mo siya sa makadiyot na ubos lamang og diyutay sa mga anghel. Gihatagan mo siya himaya og dungog nga angay lamang sa mga hari. O gihimo mo siyang magbubuot sa tanang butang. Giingon sa kasulatan nga gihimo sa Dios ang tao nga magbubuot sa tanang butang, busa naglakip kini sa tanan. Apan karon wala nato makita nga ang tao mao'y nagbuot sa tanang mga butang. Ang nakita nato mao si Jesus nga sa mga kadyot nahimo usab sa mga anghel aron pinaagi sa grasya sa Dios ihatag niya ang iyang kinabuhi alang sa tanan. Nakita nato siya karon nga gihimaya o gipasidunggan tungod sa kamatayon nga iyang giantos. Ang Dios mao nagbuhat ug nagpalungtad sa tanang butang. Husto gayud siya sa paghingpit kang Jesus pinaagi sa pag-antos aron makaambit sa iyang himaya ang daghang mga anak. Kay si Jesus mao ang nagdala kanila ngadto sa kaluwasan. Kay sila nga gibalaan ug ang nagbalaan kanila may usa lamang kaamahan. Busa dili maulaw si Jesus sa pagtawag kanila nga iyang mga igsuon. Sumala sa iyang giingon, ipailako ang imong ngalan ngadto sa akong mga igsuon. Awiton ko ikaw ug mga alawiton at tubangan sa katawhan nga nagsimba kanimo. Nagingon usab siya, musalig ako sa Dios ug miingon pa gyud siya, aniya ako uban sa mga anak nga gihatag sa Dios kanako. Tungod kay ang mga anak mga tawo man nga adunay unod ug dugo. Si Jesus usab nahimong sama kanila ug miambit sa ilang tawhanon at kinaiya. Gihimo niya kini aron ang pinaagi sa iyang kamatayon malaglag niya ang yawa nga may gahom batok sa kamatayon. Sa maong paagi giluwas niya ang tanan nga naulipon sa tibuok nilang kinabuhi tungod sa ilang kahadlok sa kamatayon. Kay tin-aw nga dili ang mga anghel ang iyang gitabangan kundili ang mga kaliwat ni Abraham. Nagpasabot kini na kinahanglan mahimo siyang sama sa iyang mga igsuon sa tanang paagi. Sa ingon, mahimo siyang matinumanon ug maluluyon nga pangulong pari sa iyang pag-alagad sa Dios aron mapasaylo ang mga sala sa katawhan. Ug tungod kay nag-antos man siya og gitintal, makatabang usab siya kanila nga gitintal.